Yung pamation kining Daygon Salve. Sagi sa ulo kana mo dinhi. Ayaw ka tingalan sa mong pagkanta. Kay maoy sa London koto Candelaria. Gusti Salve ray na kining universo. Inahan nga hamili sa divino verbo. Purisima arkan hining testamento. Ako'y katilingban sa mga ikaayo. Di maong Daygon na punan sa divino grasya. Sa ulo kagi santo o santa. Daygon kagi Jesus at umong manunubos. Daygon ka Maria, koto sa Hilaria. Daygon ka karon, ang Birhen Maria. Matuod yun nga inahan ka. Dito ni atong pagkabutang niya. Dito ni atong entronomiya sa bata. Magsakasakit nga dili pasipala. Naginaantos o ginaagwanta. Diyos niyo kikisisik, ituiho kadisik. Pake enemigo, disinsa mi Cristo. Dinhi atong Daygon, ang ray ng abertin. Jesus na nagiya, na tao sa Belen. Daygon kasi Jesus, saway kasi pala. Daygon matapos na, koto Candelaria. Sus atong Daygon si Maria, atong Daygon. Daygon matapos na, koto Candelaria. Mensahe. Tagaw kayo. Unsay mensahe mo sa mga mutanaw? Kamot lang, kamo na lang, may balo na, nasagsayo ko magsan, nagduyog. Nalimot sa pagduyog. Na hay tulo ka bok ni tanaw kareng usa. Wala na bigat sa tuyog, dugay na wala kaduyog. Okay, salamat sa pagtanaw. God bless always kanatong tanan. Salamat sa Dios. Sinuntakotob kay manaigon nami. Para Candelaria ni. Para ka na lang yan.